bitch, I'm alive. Yan na. Mag-steam na ko. Yan ako, draway sa balay ni sister. Unsa man ako ang steaman ani, guys. Ate, unsay steaman ani, ate? Dali, dire, dali. Dali, kay wala ko kadumdum. Ana, Where? unsa ko ano na. Suni. Putumaya, iisip, ayaw kamuta. La. Wala mong good ugor. Ay, siya. Baon, nagkuanta, nag-vlog. Shit, manggo shit. Ara. Ano po? Ano yan? Sa may isapaw, anak. I just changed my name. Not the letters, cause I'm just making my name as a song. Anak, pwede na na. Kala. Isiga ang sugat, TV. Kingitit kayo, nagkuhan ko vlog. Tara, sinaw agtang. Amang taglob, ani, day. Pangitaran din namin. Ayaw mo yan. Unsa may bataa. Oy, nga mamiya man sa ere. Na guys, mag-steam ta. Oh, Putumaya. Ara guys, steamer na. Ato na lang ning ibutang diri kay para dali rama steam guys. Lami magud kay siya nga Putumaya guys mo nang naning kamot jud kog ma-steam guys, mapuan siya guys kay lami siya. Kung natingala ko nga mawala man ni ako ang kuan. Akong vlog maputol. Awan ng dirita. Ngita taklog. Ang taklog pa rin dapitan ni ay. Naara guys, naara. Open sesame. Yay! Na-open ra siya, guys. Oh. Magkakaon na kita karon og Putumaya. Unsa set-an nilang sister kaso iwa masulod nilang rep. Sige palong man nila ilang rep. Why sulod ang rep nila? Unya, samtang kuanta diri guys, samtang steam ta sa ato ang Putumaya, diri lang sa ata kay magbantay man ta ani guys kay bisang magbukal-bukal ni guys unya atong biyaan ni malimtan unya. So anto sa diri og bantay guys. So akong mga likod guys mo ni ang mga plato guys, ilahan ning kusina, di ani dapit kusina ni nila guys. Unya kay gamay ra man ang space ang ning balay sa kong sister guys, mo nang na diri ilang mga gamit guys na nagabitay diri guys, mga kulaknit. So unsa man ni ang suga guys sa tabunan sa jacket ni Kim kuhaon na to ning jacket. Kay mo ni nakatabon sa suga. Tungtong ta guys kay perti man natong pagkataasa guys. So tungtong ta. Di na klaro na ta sa suga ay na klaro na ta kay ang suga. Ikuhaan akong jacket kay nakatabon ang jacket ni Kim. Natingala man ko ganina nawala magkalit ang ako ang vlog. I don't know why. Why di Laila. Laila why. Anak guys. So, niwala na po ang init. Ang kalibutan guys, mo ulan, mo init, mo landong.
Mulandong, muulan, muinit. O, ana guys, ang ato ang panahon karon. Naay low pressure guys. Mo na ingon ani ang atong panahon. So mahal pa gyud ang isda guys. Karon mahal pa gyud ang isda. Dili pa gyud mi kami guys, dili mi magmerkado kung mahal pang isda guys kay ngano. Aside sa dili na kayo presko ang isda guys, mahal pa ang presyo. Mo nang digin mi mamerkado guys basta na ay low pressure or pulmon or kusog ang ulan, hangin ana. Digin mi mamerkado guys, malipay pod mi guys kay makasave mi sa kuryente kay ngano di man mi mag abres amo ang ref. Amo ginaibtan among ref guys, di mi magkuan. Dayon guys, mag-open lang mi sa among ref kung naa mi stock mga isda, pero wala mi stock dili na mo na i-open. Kung gamay na lang pud ang isda guys nga nabil sa among ref, lutuon na mo na tanan dayon amo ang ito ang amo ang ref din mag-defrost ko og ako ang limpyuhan. Kato among ref dito limpyo pa kay ito guys, mo na nga. Ug manghugas ko, magbutang ko plato dito. Ako agi nang trapuan ng mga plato guys para dili maglama ang ref. Ana guys. That's a tree. Sabak kay diri dapita guys kay highway jud kay daani guys. Katulgon man hinuong ko oy. Nya unsa magpaabot para ba kung banana mentang makauli to sila og sayo kay para makuha ko ni og sayo di ari. Ni banana. Ito kasi ang lang manang di ani ka ha. Saan na yung gikuan? Ay, saging. Yung bukal na ang kuan guys. Pahinaya na to guys. Naay saging. Asa to yung giingon nga na ay isda diri. Na ay res. Gibutang ang kuan sa. Wala may isda. Wala man sila isudaan. Wala may sulod ang ref. Wala sulod ang ref, anya wala gaandar ang ref. Wala jud. Kani dire, unsa man ni sulod dire? Mga lamas. Wala oy. Wala sulod ang ref nila guys. Di ara guys, ang ato ang putumaya nagsingot na. Pero kuan pa na guys kay gahi pa ni guys kay okay pagbukal. O gahi pa. Kinahanglan pa na siya unya dapit ko anon guys. Painayan lang nato na kay para dili mahutdan og tubig. So munaog sa ko guys unya ra na ko na dapit. Ko anon. Ate nagpa-sounds ka ate? Wala. Okay ma-copyright ko. Hoy, saba man kay mo cellphone makapiret ta. Gawin sa... Ilong sa mo, ilong. Hoy, hilom daw mo be. Quiet sa quiet! Quiet. Ano, grabe. Sige na, ang saman. Nag-vlog ko, makapiret ko saba kay mo. Ay, sabaw mo! Na. Dito ka tigas balay. Hoy, nagluto ko putumaya no, nagkwarto, nag-init ko. Dito, mapagod. Gipahinayan ako no, dili to masunog, gipahinayan ako. Abi sa bantaya ko dito. Nimbukal na. Bantaya gapon dito. Bantaya dito, me. You're being childish, me. Dito. Halak ka. Ma! Imong igsaan! Sabo kay kay mura kag napagi patol. Me, ayaw bilin ni mo na, me. Ali diri ba, kuyogi ko. Me, wak, dira di mo ka kanon. Na diri mong kaluha. Loro ba? Ating nakaraan. Ay, gahi pa siya guys. Iana na to guys, okay, para mohumok siya guys. Ana-anaon na to guys, oh. Init na siya. Init kaayo guys.
Maanaon na to guys para mukuan siya. Ang ilalim guys ba muhumok. Na guys. Yung kamot ta guys kay gadayet man ta guys. Hinanglan na atay masima-sima mitras hayag pa ang langit guys. Kay unyang gabi di na ko magsima-sima. O ana para mukuan siya. While naghulat ta sa atong putumaya guys, magitar-gitar tagas kay balom ko magitar gamay guys kung wala pa ko nakalimot. Kay dugay-dugay na ko katuwi sa panahon sa katuigan nga wala na gyud nakagitar guys. So magitar-gitar daw tabi. Ay, anak na ito guys. Daw? Nakalimot na jud ko guys kay dugay na jud ko wala ka guitar. Nalimot na dyan ko guys. Nalimot ako guitar guys. Sugay na ko ka guitar. For how many years na ko ka guitar guys? Nasa isang tabi at di mapatali aking nakaraan inumuni-muni ilubos maisip bakit nagkaganyan kaya't ako ngayon isang likod nagkulang ba ako sa iyo kaya't ako ngayon ako'y may na guys, wala na. Kani ako ang kaning guitar guys, ko ako pa lang ning gi-permanente guys, ko ako apa lang ning gikuan guys, kana bitaw gi-concentrate. Daga na jud kay kog nahibaw-an ani guys, yung saon man guys kay wala naman ko nag-concentrate ani guys, sukat pagkaminyo bitaw na ako guys, pagkaminyo na mo sa asong bana. Wala na ko nag-concentrate og guitar guys. Unya wala po ko nagdahom guys nga masinger pug ko guys dito sa ako ang gituan nga
lugar. Kay ako wala jud ko nag-mind guys, wala jud ko nagplano nga mag-singer ko guys, pero wala jud ko wala ko ba na kuan sa ko kagalingon nga makasulod ay kog singer dito sa akong giadtuan nga destinasyon nga Laing Nasod. Mao to nga nakurat ko guys. Kay if I know pa lamang guys nga ma-singer kay ko dito sa Laing Nasod, siguro nag-concentrate na ko og gitar kay ako plano gud sa una guys, gusto ko mag-gitar, gusto pud ko magkanta, ana ba para doble ang ato ang talent. Kabalota mo kanta, kabalota mo gitar, ana unya kay wala man ko naghunahuna guys nga kasulod ko dito og group band mo tong wala na lang po, pero pasalamat ra gyapon ta guys sa tan-aw na nato tong giinit guys kay bisan og naluto na ni guys kay para makaon na nato. Humok na siya guys. Pwede na siya. So ato na ning hukaron. Yan na ra ka. Oh, dagan kinagbitay. Amin ang trapo dere. Ako amay sa nina oh. Walay trapo. Init kay ni ba? Ouch! Na guys, luto na gid siya guys. Makaon na gid siya guys. Okay na kaayo. Okay kaayo. Akong igno sa si Kim Kim kumukaan ba siya og Putumaya kay ako siyang anan lainan. Ate Kim mukaon kag Putumaya? No. Di daw siya mukaon guys, so dalo na ko tutanan ang Putumaya guys. Ano man ilang bag oy nga ilaro man ni gusik-usikan ilang bag oy. Mura sila galabay og kuan. Agay. Unya, magdala na pod ko kutsara. Kay bisag makulang ang kutsara dito. At least naara tay kutsara. Nawalay ko ang simanang gatas. Gatas ang tani. Walay kutsara mo. Pwede rin eh. Luban na to. Ay, Jesus Christ. Iana na to guys. So, maadto na ko sa tindahan guys. Kay naluto na ang Putumaya. Lami unta ni siya na ipan. Wala, may pan silang Ate Kim oy. Ate Kim, open the kuan be the door. Dami mag-English na lang, di ba kabalo? Oh, sige, go. Thanks. Manang naluto na. Rice. Dili lang ko mag-rice. Ara guys. So, maato na to sa tindahan. Hoy, bata. Naabot na ta sa tindahan. Ay, nani. 400. Nakay cheese dia dong. Na kay wala na ko'y sisiyo dong ay nahurot na. Gusto ko yung Gcash. Ay, na pa Gcash? Dili, regular. Ang sanang nag. Regular. Ay, Lord. Wala gyud sisiyo. Hoy, may natutunan. Oh, luto na, Fran. Ako dito. Ani. Wala mo 100, wala 100.
Ano daw sa... Ay, inyo man din ang kutsara, oh. Mga ilang kong cheese dong. Ay, kulang 200 yay. Ha? 200 kay 400 mang... Hindi, wala na. Wala na. Puro ni February 1,000. Dahil kasi siya kung matsoy siya, wala. Pwede rin man lang. Wala din ang 200. Ang kumagulang. Nakoy 100 dari, oh. Ha? Ay, be. Kaya wala kami sinsiyo dong. Tamat. Pila man day? Pila man dong. Lala, wayon ka rin. Nag-scatter ka? Scatter ko eh. Yakan kay magpagkas and scatter ba? Oo. Ya, maganda ka cash out ako. Oh, G Sansing. 150, pila. Tura. Pagkuan, pag 500 yes, ang 1,020. Ay, kaita ni taas. Oh, Gcash na han, 150. Pero pag-ikon pa. Hala, kapit na nga kay pang-listab. Inako ni, asa naman ito? 0981 Rere pong dulang matsoy. 7139 Rere yung matsoy. Sa inyo ba eh, ang ubang kay kaya nag-cheese ang 100. Kamu. Kana may mahal si Kuan. Kulot ay makabang. 50. Live. Live. Yan ito gamaya. Oo. Oh, live oh. Mantay ka doon sa Berlin. ha? Ay ko dito. Apa mo inang? Private. Makuro ba ko pagkigirpan? Lara ang kuan, ang Gcash. Dali sa pinakaliyo ba? Dire, ang halin kung na mahalinan ko sa to pila to ka Berlin. Kami magbantay ni kasi dire. Okay, mapulis ang irpan niya init kayo. Kang pitog irpan sa mabuti. Pero sa HNA. Katong kuan, katong isa. Stone. Ang isa raw pero bagay niya ginikuran. Yara ang. Kana. Dili masulod pag naanong plato. Mga unta ninyo. Ay, naikuan diri man Eh, saging nila nga. Saging og kaning saning. Pila to yung Berlin, Gis? Oh, namatay. Uy, pawista na lang. Karon. Ang halin na. Oh, halin na. Ibutang yun ni mo. Naisakto ang mga sigarilyo. May natay mo ba? Ibukat na to, antiguan. Silan. Halin na nakagisa ka tuang. Isa ka kahang Berlin na tag tunsing ko. Napa o, tunsing ko nga kuan o, itulogis na. Ang sa? Tanawa diha. Kanang par nga wart. Career mo na Tulogis. Tulogis lagi naman na tigisugo lagi ko ni ang tuturabo lagi tulogis lang mama. Wala mo gud nakabutang ni ayo. Kwenta sa pinta ang kaha. Pila di sulod ana? 20 ka buok. Diya sa sinta. Thank you. Okay. Kailangan na kita sa tunga-tunga. Wa na dira.
Kuha nang i-delete ko ha. I-edit ko. Ila? Aray, kaning far white ila. Tulo, Jis. Bari ara kusyo. Kani, triste. Tulo, Jis. Tanan mga 5 dia, tulo, Jis na tanan. Kaning mga one stick, okay na ni. Kahira dito na sa'yo kaning kwanto. Far white, correct, Berlin. Angkor, okay na ni. Okay na nang dapat mo ko. Mighty Great. Okay na na. Bebe ang Oo, kaka. di ay, wala. Ano ko sila ng taman? Ako to nagbalik-balik ang Malit kay Berlin kay barato Kuan. an. Kuan ni. Ija. Natanawa ka. Hoy, night night. Ara di ay. Nani. Diri. Ito wala bakit nang basaan eh. Ako nang gasan laban ro. Kami niya ko tumaya kay dili ang Hindi, ito ni masakpan na. Wala ako kasi anak ka. Kasi na ako kasi lagi kay luto. Yan. Ako bi ako rani puro ra palit tanan. Ay pagod tanan. Okay luto. Ay bihon na ko ra bihon. Kasing ko gaduto na ko gam. Urot. Atong bagong angin. Wala na ko bro. Hindi lang ito wala ay. Uro oh. Wala mo baon na ko. Alam ko itong bros, no? Kinalab yan ang masuma-suma. Ako sa una, gutom. Una. Anong gutom ng burus na? Night, manito rin, no? Nami. Suwabe yan. Napay, pulit yan. Lagi mo lang tuk-tuk. Okay na, pulit yan. Ano man ang ganito po? Wala pa sa beta sa 7 days ko free. Wala ka kabalo nga nawala itong wifi? Ano ba? Nawala na ang free ba? Free nga 7 days. 7 days, 7 to free sa. Hindi, wala na kay wifi ko. Ano na? Kahit na kumalit, no? Ay, free pa dahil itong kuwabi ay. Free sa 7 days. Hindi, mura ka itong kakusog. Ilang bulan anak pra? 699. 699? Sa blog, busog na ba nito? Tra, pagtsura pa. Bukuro ko nagbayad 699 Pa mo? na, amigo ni. Diba ni? Oh, 699 no? O nga, mupalit pa ta ng mga ingon ana. Hindi na, di ko sinagot. Kahit walang bisyo. Uy, pagtsura pa, 699 na nalagi. Pwede ra ka na rapan. Hindi, Sila man magbuhan anak, group ka magpa... Lakot. Laon. Oh. Sila may yun na magtaon ang nilinya. Nagara ni mo problema kung nakaslay na kay Kwadito. Na ay, kuan to, box, no? Oo. Kaya kinitri box, pangitaan man nila o asas lang magkakulik kong kwanggon. Ang saan po nang itom, oh? Pag kinig, sa piso ay Paano na? Pisuhay pa mo na. Wala na labon. Balik ko na siya diha. Pero kung blog ka, mapag-blog naman. Mga gani, ang Kay kan na baya mo ang smart baya 645 baya na o 655. 699. Unya lilay labaw nya patingin na yung signal dito sa smart. Ako na advantage bang go kung advantage ang naki wifi kaya ang buwan niya ako sa kabayan. O gani. O sa katong sa pilap ang gawin sila na ko na ko 300. O ba? Oo, si nek ya kay dito kay dinulog. Sige, oo ko si nek ko kay gatingon pa yun isa nga hulog. Hulog ila kay dinulog ani ko si ni. Hulog ginamon ila kay. Ya mo gis ko. Wala ra ba yung scatter? Bayan lang sa hulog niya. Borders? Dili. Dito, hindi ko ningin ko sa papi. Kailangan ko sa order sila sa mga naon.
ang kuya anak ka nang lugat ito nga siya. Ito. Ako, kanamawa naman sa ako ng 3 days. Nakakapay. Dili, 3 days ano? 600 na lang kanang ko nabilin. Bigas. Oh, kaya nakuha na mag 1,000 na sa din karong giveaway na sa Hindi mo kasi ako. Ay, dano na ako mama. Si mama. Si Basoy. Ako na lang piso pa Balik ba? Balik ka na kung kagwanin. Ikaw nalilakaw. Lunch pa? Ingit ka ayaw rin. Wala ko gusto. Dili ni gawakon. Kaya ninana ni mo. Ha? Dili gawakon sa masin. Ini niya bago. Elisa. Elisa mo mo siya. Pasok di ay kung Gcash no kay makalapad sa uno pasok man kayo. Kada ko na ng gis-gis. Gusin ko ka. Yung ginang siya. Wait, Chris ra. Amen. Na? 50, 100, magbalod ko og 3,000. Nane! Hello guys! Nalingaw na sila kaya pihap silang halin. Sa ilang Gcash, saga na sila galin silang Gcash guys. Kusog kayo ang Gcash diri guys ay. Gcash lang, Gcash. Awan ang gigas o. Kanang soft drinks daghan. Ne, nakusog ang Gcash diri guys. Kinahanglan gud nakasponsor sa imong kuan Gcash dako mo. Nagbutang naman na siya 5,000 to day. Urot na. Oo, naku. Limang limang pinanti. Ang pag-usap nyo sana. Sila pa gani magpundo kan siya og tag 50 mil. Na 100. Ano kung dili mangawat mo gigas. Among gigas kan 2,000 yun ang itawa. Ayaw na nasuli. Kay mauro magkadako man na. Ina ko na ko si Kring Kring. Ina ko na si Bamji nga. Kanang dili sa gigas ako magulog. Ini mga anak ka ni ipang-uli gyud mo na koron man iron. Mga pampers ay anak man na. Pwede na gagmaya ka. Di na maego nila? Ha? Di na maego? Huwag lang eh. Stipiran mo ni basa. Sirira. Night. Naglaba og trapo si inahan nila guys. Nara og atang sa portan. Nani! Nagsigig pangi! Nani! Night! Nani! Nagsigig pangi guys, si Night ug si Nani guys. Ang saon na lang man ni sila guys nga mga palaihi man kay sa nga tanan. Night, Nani. Ang saon man palaihi man kay mo? Oh, dagan na rin ba kayo tinda, oh. Puno-puno ng tinda ni Night o ni Nani, guys. Na. Ang electric pa, nato ikuan diri kay giigang ko. Busog man kay ko, eh. Di na ko mukaon, eh, kay rice, raban, carbo, raban yung kuan, oh. Ang kaning putumaya, carbohydrates, raban, eh. Guys, so nabusog na si Manang, stop na og kaon kay busog na ang tiyan. Full stomach na guys. Si Banana wa pa na ko na replyan kay nagkuan siya ron, nag-message siya karon bag ulang wa pa gina ko siya na replyan guys. Unya ra gina ko ni siya ma-replyan pag mama na ko og ulang. Dirira di mo gawas. Dirira di mo gawas. Nani, tanawang duha guys. Tag-atang sa portahan. Nani, night. Abot na inyong inahan, nag-atang nang. Na, bukog na pod. Ay, oh. Kaya tayo. Ulay gagawin mo ko. Hi everyone, hello.
Maayo na ang panahon. Nindot na ang panahon. So, diri ra tataman guys. Salamat sa nag-subscribe sa kuang YouTube channel. Sa nag-like, follow, share sa kuang Facebook page, Facebook account, sa kuang Reels, sa kuang TikTok. So, thank you so much sa inyong tanan guys. So, amping tang tanan. I love you all. God bless. Bye everyone.